So, what's up mga ka-Martians? Napunta karon sa ato ang shoutout portion. Shoutout na dari sila Naraha Perez from Maragusan, Davao de Oro. Emmanuel Borlaza from Maragusan, Davao de Oro. Leo Filgen Celebrico from Maragusan, Davao de Oro gihapon. Leonard Climaco from Maragusan, Davao de Oro. Ug shoutout po di ay sa Rodriguez family from Javier Liti. And also, don't forget to subscribe and like and click the notification bell para lagi kayong updated sa bisag unsa nga among kalaki. So, karon atuan nang sugdan ang video after sa intro. Nya unsa man atong lutuan ni Tops nga nakabuhi ang tikling. Mao gani ang problema okay. Abot to dito si pakyas itong pakyasa to ba. Tanawa si Dambo ni uli nga pasmado. Kato si Dambo, mapas mo, budlay, mura man ganito kanunay busog. Oy, Pops! Kulog! Kumusta? Natoy ko atong kuan grita dito. Na, og wa pay pakyas ni abot, nakasugba na unta taron. Uy, pusang ligaw, naayo na ka? Ayaw na lagi sige pamayot, kay tanawa oh, niwang na kay ka. Nakasalita pong tambok. Ay si! Tingog po ning pangalaan ng goal breaker. Ikaw, Pops. Ang say plano nimo diha? Base na kay idea diha para makasud-an ta? Sus, ako na pod. Oh, suko na pod. Ay na gani na patuloy no kay kabalo kang high blood na. Muna high blood na niwang. Unsa to? Nganong mag-iyahay man ta anang saway-saway anang niwang-niwang nga wala may tambok na to dire isa ra man ka buok. Isa man Pops. Oy. Boy Pakyas, ang taong punog di malas. Unsa naman po ituyo ni mo boy pakyas? Ikaw dahil mahinungdan dahil ha? Ayo bay. Laysa, nyari ko ba kay nagdala ko pagkaon para nato. Peace offering ba? Ara oh. Wala may maulit ana imong makaon. Unsa man eh? Lami na eh? Wala ay ka na ulit ha. Unsa man kapi kulong hupas nga imo man kong hapakon. Kauban man ka ta. Pops, Ay makaon diri Pops, oh, init pa. Pops, sorry na good Pops, wala ko tutuyo ba. Nay makaon diri Pops, oh. Peace offering ba? Pops, unsaon naman nato ni ron nga wala ta na sudan karon? Taysa ha. Ako sa ninghot doon. Pagkahurot ane, diha na nako planuhon kung unsay atong himuon. Wait lang mo ha. Okay, maghuna-huna ko. Peace of mind. Sao nga po na. Bantayan good nga. Aday mo idala ato day? Pagi ka bantay ba? Grabe na ba si Dambo? Ilaw pa ba? Lagi, bastang sukuha laging dambo. Pagi ko, ampun na tuyo good. Ay. Tuyo good. Ay. Unsaon ako pag huna-hunaan banha kaayo mo. Unsa man di mo manghawa? Punta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr. Aw, lagi. Karon, balik sa paghuna-huna.
Okay. Piccolo! Pusang ligaw. Boy Pakyas! Pusang ligaw. Nanawag na. Ay, kana kay nanawag, naa na idea. Mauyo na iyahang specialty. Yuga-yuga ba? Yuga-yuga. Tara, boy pakyas, tara. Pagdali mo diha, mura man mo gipangdanlak. Nya, unsa man paps? Unsa may tirada nato karon? Dool rugod. Dali mo. Dali. Ikaw sa dire. Kulong hupas. Karon, kuan. Sa akong pagyuga-yuga, naan ako'y idea. So karon, ang kinahanglan na lang nako ninyo is cooperation. So ako mong hangyoon nga mo adto ta sa ako ang secret lab. O unsa man day na imong idea paps? Ini ni. I'm going to make a peace trap para naatay sudan karon. Peace trap. Yes! Kana! So, what are you waiting for? Tara, kuyugi ko ninyo. Andon por crepos, tila. Ika to na to. Manaw to no. Okay, sige. In 3, 2, 1, action. And don't forget to subscribe. And also, don't forget to Grace. Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.